Mga batang adunay special needs ang gipalipayan sa usa ka organisasyon o pribadong sektor sa Camp Catitipan sa Davao City. Ani ang dugang detalye. Hope is the heart of Christmas. Kini ang tema karon tuiga sa Rotary Club of Downtown Davao. Kauban ng partners ni ini aron mahatagan og kalipay ang mga batang adunay special needs sulod sa Camp Catitipan sa Police Regional Office 11. Mao nga suot ang ilang Christmas attires. Excited sila nga nagparehistro sa maong event. Pahigayon good ni no ang mga bags of hope sa mga bata, ang ilang mga cash prizes kay nakapag-appeal po sila sa mga contest. Kay di ba diri sa Davao na ay mga Pasko Fiesta contest, ang mga estudyante nag-a-appeal, ang atong special children dili sila maka-appeal. So kani ang ilang Pasko Fiesta. Pipila sa ilang aktibidad ang motion dance showcase. Apan bisan deaf and mute, dili sab magpaulahi sa musika ang halata sa ilang pagsayaw. Anaaday ang teacher sa atubang nga naghatag og signal sa matag beat sa musika. Anaasap ang pa-contest sa painting. Apan silang tanan ang midaog og pagpremyo nga 500 pesos. Og ang ilang bags of hope nga adunay klase-klaseng mga pagkaon, dulaan og painting materials. Ayun ako sa kay maunsa sa tanan na bisan og deaf ako nga na maunsa siya sa uban nga mga tao, makita siya or naay nag-believe sa iya ha. The hearts of these remarkable children and illuminating the true meaning of the holiday season. May today's festivities be a testament to the enduring power of hope, love, and compassion, and may the spirit of giving continue to resonate in our hearts throughout this festive season and beyond. Yung bell namin, Rotary, nung nag-ring kayo, ayan, tapok dayon min, na dayon mi diritanan. Happy kayo ang mga teachers nato, mga kabataan. You are also our Christmas light. When you illuminate your life to the path of others with joy, kindness, patience, and generosity. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.